Ginoong Jesus, ingatan kanila, ang paulay na magtatapusan, kaya lang kanila, imong giulan, ang bililhon ng dugo. Sa ngalan sa Mahain ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa Ginoong Kristo kang gugma sa Dios, pamanagiusa sa Espiritu Santo manakaninyo. Nasa kanila. Maigsoon maginulsulida sa mga sala, aramanda mitapag sa ulog ng Santos nga misa. Ginoong Jesus, nakasala kami, nakalapas sa imong kaayo, taloy kami, taloy kami, luwas sa kami, Kaluyanda kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa mga sala, dadon kita niyang adto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo padaling hubi maluluyo ng among mapagkampo, aron nimo sa mga ligonang paglaom, ngayong pagkabanaw ng iyong mga alagad sumala sa ilang ipaabot, sa matang buhion namong ang pagtudya sa imong anak nga nabanhaw. Kini among ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ban nga nimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, nahibulong ako nga sa kalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod walay laing ebanghelyo. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamok kaninyo ug naninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kon kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto ug karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha paghihapon ako ni ini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako pagsulti kaninyo ni ini. Ang ebanghelyo nga akong giwali, dili minugna og tao. Wala ko kini madawat, gikan kang bisan kinsa, ni may nagtudlo ni ini kanako, kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mahinomdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo ay nandun sa iyang kasabutan,
Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundo sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, matahom diha sa tanan nilang kaanindot. Ang iyong mahinulog sa iyang kasabutan, hangtod sa kahaturan. Ang mga buhat sa iyang mga kamot, matinod-anon og matarong. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugo. Kasaligan hangtod sa kahangturan, gibuhat diha sa kamatuoran o kaangayan. Ang iyong mahinulog sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nagpadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niya ang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan o katahaan ang iyang ngalan. Nagalungtad ang iyang kadayganan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakaninyo, kinutugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug isulay pagbitik kang Hesus nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Sa Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong huna-huna, o higugma ang imong isikataw ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag sa Hesus, husto ang imong tubag, buhata ka na, ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang matutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isikataw? Sa Hesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan niya sila, gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niya dalana, sa pagkakita niya sa tawo milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahigay usab ang usa ka Levita ug biduol siya ug mitan-aw sa tawo, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagapanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkita niya sa tawo naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya glana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan, ug dito iyang gilimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya og 2 ka denaryo
ngadto sa tigatiman sa abutanan og mitugon. Galma siya og inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos sa bag-ingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig ka tawo sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadto naluoy kaniya. Ug si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig ka tawo sa gitulisan. Mga kaigsunan, may gabi kaninyong tanan. Kung ang pangutana kinsa ang imong isig ka tawo, malipay ka. Kay daghan kay kasulti mahitungod sa imong isig ka tawo, mahitungod sa imong silingan. Gani ang silingan nato kutob sa maabot nga atong adtuon, silingan na. Muna itong concept of silingan. Dili lang kay kanang tupad nimo may silingan hasta to maabot mo asa ka maglakaw. Sa probinsya basta maabot lag sangpit, silingan pa na. Bisag duo pa pikas bungtod. Pero sa kultura sa mga Hudiyo, ang silingan para nila is limited only to us, the Jews, the chosen people of God. Outside sa grupo sa mga Hudiyo, dili na igsuon nato. Kaya nga naman, the Samaritans were engaging in intermarriage. Nakigminyo sila og laing-lain nga mga silingan. Muna nga para sa mga Hudiyo, para sa scholars of the law, dili na mo pure. So dili na mo tawgon nga silingan. Muna nasuko sila nini mga Samarianhon, gani ang mga Samarianhon ilang gitratar isip pagano, isip Gentiles. Pero ang tao nga mo tratar sa isig kaingon nga pagano or Gentile, maupay mas Gentile, maupay mas pagano kaysa iyahang gitratar. Sa eksena nga pagipakita sa Ginoo, tao nga gitulisan, gihubuan, gibunog, only the Samaritan man took the pains in taking care of that person. The rest walay gibuhat. Og sa dihang nangutana sa atong Ginoong Kristo karon, kinsa man ning tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig ka tawo sa gitulisan. Kung dili ka maigbuot sa imong isig kaingon, maski pagtawag niya nga Pinoy, Samaritanhon, dili ka katawag. Muna'y nahitabo sa scholar of the law na magdududlo sa balaod. Sa diyang ipangatuan sa Ginoo, kinsa man kining nining tulo sa imong hunahuna ang napakita nga isig ka tawo sa gitulisan. Ang iyang itubag kadtong naluoy kaniya. Nganong dili man sa ka-mention nga kadtong Samarianhon? Because para niya kung mag-mention kog Samarianhon nga doing something good, then ako ang reputation will be at stake. Because I should do something more nining usa ka pagano. Pero wala man ko makahimo og something more. Muna siya'y mahitabo. Ang moratar sa iyang isig kaingon, ang mubiyay-biyay sa iyang isig kaingon. Ang manaway sa iyang isig kaingon, mas biyay-biyayunon, mas salawayon pa o kinabuhi kaysa tao nga iyang gisaway. Munang tanang libakira, mas dautan pag kinabuhi kaysa ilahang gilibak. Ang kanang libakira muna'y pinakahugaw o kinabuhi. Niya ganahan lang silang muapil o hugaw-hugaw sa kinabuhi sa uban. Muna sa pag-iyon sa Ginoo, who is my neighbor, kinsa imong isig ka tawo, ang ipasupot sa Ginoo, ikaw kinsa ka man.
isig katao ka ba sa imong isig kaingon? Because kung isig katao ka sa imong isig kaingon, then you are willing to walk with a person across. You are willing to journey with a person across sa iyang painful situation. Dili kay tan-awon ra nimo, kundili niduyog gyud kaniya sama nining maong Samaritanhon, iyang gidala sa usa ka inn or balay nga abanganan, unya giatiman niya, paghuman gibayran pa niya ang kadtong nagbantay sa maong balay. Nya gitingnan pag niya nga mobalik ko ugma mo na kun na kay magasto nga labaw pa, ako kang refanan. Kanindot mga tao ngayon ini okay na iya nagpadayag nga sila na ay Ginoo. Ang tao nga way kaluoy, bisan pa nang nagsigig simba, bisan pa nang sigig luhod-luhod, walay Ginoo gihapon. Because ang best expression that we have a God in us is through mercy. Muna gisulti itong Ginoo ngadto kang Saint Faustina Kowalska. Itudlo ngadto sa mga tao that my mercy reaches to everyone, reaches to all people. Muna ikaw sa imong pagsimba, sa imong pag-ampo santos nga rosaryo, you are expected to show the mercy of God. Muna kung naa kay kontra, paningkamot, mauli ang inyong maayong relasyon. Kay wa kay kalainan, sining scholar of the law ni magtutudlo sa balaod. Kay bao siya unsay buhaton, pero dili siya makabuhat sa ingon. Muna sa ingon sa Ginoo, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. So ang tao nga maampuon, magtambong misa, nagampo santos nga rosaryo, labi na ning bulan sa Oktubre, mao nay tao nga dunay kaluoy para sa iyang isig kaingon. Magambog ito ngadto samahan sa ingon ang atong gugma, mapadayag diha sa konkretong buhat, moingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Ang mga pangulo ug mga ginsakpan sa simbahan mopakita sa ilang paghigugma sa Dios pinaagi sa ilang aktibo o konkretong paghigugma sa ilang isig katao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga sila nga nagatiman sa mga kabus dili gayud unta mawad-ag kadasig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga uban ang kaayo ug pagtahod tagdo nato ang matagtaw nga atong mahimamat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Ang mga naginusara ug mga adunay balatian sa atong katilingban, mutagad inay agi-agian lang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Nga si Kristo magdala kanila nga mga namatay diha sa pagtuo kaniya ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggang among pagampo. Dios sa mga mahan, sa mag-ampo alang sa uban, nangayo kami nga imong tabangan aron higugmaon ug alagaran namo ang among isig katao, sa ingon hangpon namo ang imong pinalanggang anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mangigsuon pagambo kamo aron ang ako kini sakripisyo dawaton na sa Dios samahan makagahom sa danan. O taktas kining Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dahil siyang alam, alang sa kapuslanan sa tabugang santos ni Siba. Kaymot Ginoo kini among mga halad aron ang imong mga alagad nga nangamatay madalangan na sa imayo sa imong anak kay nadugtong man kami pinaaging halangdong sakramento sa gugma kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakaninyo Nasa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang bayan ni Magpasalamat kita sa Ginoong aton Dios. Angay mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa danan. Angay matarong gayud nga pasalamat kami kanimo kanunay ug sa danang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay bisan kami ang hinungdan sa kamatayon kung sa katapusan kami mamatay na. Ang imong kaluoy gugma mo ay mapabalik kanamo sa kinabuhi diha sa pagig-uban kang Kristo kan sa magdaog may among kaluwasan. Ug busaban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyo kami sa imong himaya duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos ang Ginoo. Puno ang langit, umyutang sa iyong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos, di ka o Ginoo ang tuburan sa danang kasantos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ni magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon mikuha sa og pani pasalamat kanimo, mipikas ug mihadaning adto sa matinunan ug miingon. Dawata kini inyong tanan og kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikol sa kalis nga salamat kini pag-usab mihatag ning adto sa matinunan ug miingon dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala alang kaninyo ug alang sa nang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo lumatay, Kristo lumanawas, Kristo balik niya. Araw maghandom sa kamatayon na pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa ginabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga mga tubang o mga lagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuwa nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuwa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang banaban sa apostoles, ug sa nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa kaduigan. Uban kanila amoy kawadaygon ug amoy kaong himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagahom nga amahan diya sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita ngadto sa langit ng amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa manunubos Dios sa bagingon. Amahan namo ana sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon na napasaylo kami sa manakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, karon tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mailayo sa nang kasamok samtang napaabot kaming malauman sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa iyo man gingharian ang lahong nga gamay hangtod sa kanturan. Ginoong Kristo na iyong sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayatan awang mga sala, kung nilipagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tagi sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo, Nasa ipakita ta karon ang atong panaginig sa unay. Cordero sa Diyos na nangawagtan sa sala sa kalimutan. Kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Kaloy kami, atagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagabagtang sa masalang sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang mayong kalawat kanimo apan ipamulong lamang ang pagbabayad. Ang lawas ni Kristo. Amen. Reminder sa dili pa mga lawat. Sa atong pagpangalawat karon, atong ipadayon ang paghatag sa tumang pagtahod sa Ginoo, pinaagi sa pagluhod sa usa ka tuhod, samtang ang imong gisundan nagkalawat pa. Human nimog luhod, mubarog, ug kalawaton ang lawas ni Kristo diha sa baba. Palihog bukha imong baba, ug ipagawas dyutay ang dila. Ang mga kamot ibutang sa dughan nga nakabendito or praying position. Salamat. Magampo kitang nangamuyo kami Ginoo, ihatag ang iyong mga alagad nga nangamatay, makatapon nga nasa puluyanan o sa kahayag ug kalinaw, kaya alang kanila mong isaulog kining sakripisyo sa Eucharistia, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which shall ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is with suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priests, take to your heart your sons who are close to you, because of the priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. bulahan kadto ng amatay diya sa Ginoo, itugod na pahulay sila gikan sila magkabudlay, kang ilang mga maayong buhat naguban kanila. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Kaya mo ipagpapalo mo na napunta kanila hangtod sa kanturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Ang ilang kalag o mga kalag sa magtutuo nga nangamatay na tungod sa Dios nung kaluoy yung pahulay unta sa kalinaw.
Ang Ginoo manakan ninyo, nasa manalangin ng Dios, magaom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dalang kalinaw ni Kristo. Namaste.